Hello. Hello once again mga bay. Hi! Na may followers. Nandito na kami mga bay. So, pasensya na kayo. Hello! Ibilin sa nino. Nya, unsa to kung dipitong ganing buki o ang gift. Nandito ang gift. Okay. Kasi ang letter. Lagi. So, nandito, hawak-hawak ko na po yung ano. Hawak-hawak ko na po yung ano namin. At, sa to, kung kaong gini, wala. Musta, bay? Naunsa naman ka ni? Ikaw, tutok-sud. Hala, nanay! Yes, kubi. Yes ko sa agtang. Yes ko agtang. Asa si nanay? Wala, may silibra. Kabaw na siya, no? Kabaw na, kabaw. Sige mga bay, nalit lang ako. Wala, Live ka? hello na yung tanan. Hello! So nami karon sa balay ni Bay Snooki. Hello, mayong udto. Sorry kayo gyud kay piting trapika. Hello, mayong udto nay. Happy birthday. Happy birthday. Oh, diara para nimo ni. Oh, diara. Happy birthday nay dayon. Nami gift. Kani gift gikan ako. Unya kani gikan ni Maris. Tana. Nya na po day para kay Nanay Salia. Nay, ali nay. Nanay Salia. Happy birthday Nanay Ben. Happy birthday gikan sa imong anak nga si. Oh, dira. Hala. Salamat! Hi. Hala. Wala ko napuyog si Angel kay abi na kog dili. Abi na kog dito sa sa dito ba sa mong gatuan? Kan? Oh, dili. To dapit ko tong balay sa imong suon. Para na nimo nay. Oh, dara apil ko si nanay day. Tapad mong duha diri. Kay na ako love letter basahon. Hello, mayong udto ninyo. Mayong udto, kumusta? Oh, diara nakabalik. Hi Zia. Mag-say hello ka kay Mami. Kay Mami Smokey. Hi, Mommy. Na, how are you? Flower good. Kuan lang. Narala, ay nay. Miss Universe. 1, 2, 3, smile. Sa mukha ng tao. Ko, Joy. 1, 2, 3, go. Miss Universe. Wala pang isilpihan. Ah, sige. Dayon, kanang sulat ani nay, naami sulat mo para nimo. Nadiri akong gitago gini. Basahan sa ni ato ha, kajut. Oh, gikan sa imuhang anak ni. Kinsa man ni sigtawag no? Ako gining gikopya, ilara ning gisend sa Messenger. Unya, pangutanon ti kadan ikaw ni habidan ha. Kasabot ba tag English ni sila binin ng anak. Abi sayo na lang ko ni. Pero basahan niya po na kong English. Ako na i-translate sa saya. O, sige. Dear Mother Ben. Yan, gisulat. Hello, Mother. Ano siya? Hello daw, Nimo. I might not be your favorite anak. Sabot, zero ka to. Hindi daw siya ang mga favoritong anak. But I love you. Palangga daw kaniya. We both born on August. Parehas daw mo August, guys. And, we're the same in zodiac sign. Parehas daw kayong Leo. Like a leon. Mura din mga leon, ha? Look tali. I'm not showed my feelings to you. Wala siya napakita sa yung gibati sa imo, ha? But, deeply, pinakailanong dito na ino. Mahal kita. Sa pinarangga daw kanya, wala niya i-show sa imo, ha? Okay? Since nawala si Papa, everything changed in my life. Ikaw daw naman imo ang pinaranggang bana, daga na daw nagbago sa iyang kinabuhi. Ayaw, hilak diha. Hilak tayo kay muhapil kag hilak. Nagmamahal. Diha na ito kutob. Nagmamahal. Naputol yung luha. Ang pinakamaganda ninyong anak, si Naija. Kawirin na na itago na sa imong panay. Napay usang nga nagpadalag sulat nimo. Dear Mama Ben. Sa muka oy kapoy drama kani saya kini. Okay kay ni.
Bitaw ma, salamat sa imong pag-ampon nako. Wala na kay diha ang ikalo. O sa imong pagmahal nako. Ay dili di ako kanina. Kabalo jud ko mga bisan kinsa mudaog-daog nako. Dayon kaglaban. Wala na kay diha kinsa. Ayo sa diha na maapil tag duha. O sige dayon. Labi na karon dayon kag pangasaba. Pero tinuod yun na mga sipak ko. Bawa na ka na igahagikan. Ayaw, nagsaba daw. Ato-ato rani. Happy birthday, ma. Manghinaot kung nga magbaskog mong duha ni Maring Salya. Apil ka drinay. Kay hapit na moabot ang ingranding kasal. Nako, kamong duha muhatod nako sa altar. Busa, ang pingi inyong magituhod duha. Ang pingi daw matuhod duha. Ayaw mo sige pabadlong aron dili ta mo puspusan og takong. Dini na lang ko kutob. Happy birthday, ma. I miss you so much. Ang nagmahal, ampon. Ampon. Kailan ka na? Kailan ka kinsa? Si Mary Jean? Oh, diara inyong mga sulat. Okay na? Dara na. Happy birthday mo na. Hinaot, nagkaan ka. O may pangalatab na. Oh, unya. God bless. Mga ona ta ka ba kung gigutom na mo? Ingon si Ate Su. Tingin sa prayer. Wala ako yung prayer. Sige. Ko na mo. Ate, silutan ko. Ano ron? Ako yung matampo. Sige. Ari na ta. Oh, hindi na. Sakto sa may ate patong bitso. Dari na daw. Kain na ito. Butang na. Ay, dari lang. Dari lang. Dari lang na. Oo. Iya ka mo na. Huwag mo yung misis ni nanay. Hindi na mo misis. Gutom na dito. Gutom na. Kani, isuon ni nanay sa ni. Isuon ka nanay? Kaya ba na? O sige, mag-ampo na ta. Puros ba katulik na diri? O sige, sa ngalan samahan sa anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Among lang ito, naglabing gamahanan nga amahanan niya kami karon. Nagtapok-tapok alang sa pagsaulog. Sa adlaw na tawhan ni Lola Ben, sa inaot nga imuha siyang i-bless sa iyang adlaw na tawhan karon. Og ang mga pagkaon nga niya sa mga atubangan, inaot nga imo sa ding i-bless og ang ingon na usab ang nag-prepare ni ini. Inaot nga imong tagaan ug kabasog kapiskay ang tanan nga aniya dinhi karon labaw sa tanan ang nag-celebrate. Daghang kayong salamat Lord sa tanang grasya ana sa mga tubangan. Sa tanang mga kaigsuon na mo karon daghang kayong salamat nga aniya nag-participate sa adlaw ng tawhan ni Nanay Ben. Daghang salamat og kining tanan among ipangayo, ipangamuyo sa ngalan ni Hesus, among Ginoo. Amen. Ngalan sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Ano na sa isip? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Another, wait, another. Sige. Oy, ayaw gihilak bigakson. Oy, hilak kay kalan na rin ka tears of joy rani siya. No, diara bay Snoky, salamat kay tanan. Nagkaluha-luha sa kalipay ang imong inahan. Sige pa dali, Oh my God, mahirap. oh my God, mahirap sa palisod-lisod. Di man mo. Kasi kapalisod luwan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Happy 83rd birthday! Sus, unsay sikreto na yung naabot ka niya ng mga idaron? Mga baskog. Kulapo? Pag-ampo ang sikreto og siyempre kulapo. Oh, sige. Okay, sige. Talor gawin sa blue. Was ba kay tanggal? Nangita pa si...
Di, nangita pa si Bay Gina. Wa, di ka. Dito, kana. Tulo lang. Lagi ka ni. Kuha na sindihan, wa na sindihan dia. Wa masindihi ka na. Nay, pag-blow sa diri, Nay. Mag-wish ka, Nay. Oh, sige. Okay na na. Mga lagi tayo. Uy, mutingog na! Laray ka lang. Oh, sige, daguti. Kaya itong bakuan ng sinanay. Ang taon. Pag-wish siya diya, Nay. Oh, sige, okay. Pati sa electric fan kuya. Pati sa anak. Yay! Okay. Mga na ta mga bay, sige. Wala ko pag-gawin ng rugby. Asala ka uyo. Excited kay ka. Rugby. Asala ka uyo. Sige na to sa. Ikaw na mo guys. Sige, mga na ta, mga bay. Nay, luto. Oh, atong ikuan. Atong yapin. Pag-ina ka lang. Advance happy birthday. Atong nakita. Oh, sige. Sige, kaon na mo. Na outside. Come. Ay, kagwapa sa musea, oy. Saan ka mga tamban? Bye, Gina. Padapling sa amin ni Bye, Gina. Kaya naigir para kang Snooki. Siya lang apli, ani. Hi! Mukuan na ba ko mo? Seminar na ba ko? Mag-agent na sa ko. Seminar sa. Sa pag-agent ba? Agent sa. Kao na din. Agent sa. Ay, sa okay din. Hello, pag-usap mga bay, mayroon po kaming pahabol. May isang friend ko na mabuting kaibigan na may gift din dito para sa kanyang kaibigan na nagpapa-surprise. Siya yung anak ni Nanay Ben. Okay, mayroong gift dito. Bubuksan ni Bay Gina. Siya yung katiwala dito sa bahay ni Bay Snooki. So, siya na rin ang magkikip nito. Siya na rin ang magtatago. Tingnan natin kung anong laman. Ipakita natin dun sa bibigyan. Galing po to kay Kuan, Banggitan. Open ko na! O, sige, open mo na. Galing kay Jane Alfante. Okay? Tanaan to sa isod. Api mo tagili. Oh, o sige, nara ang gift ni mo. Ay, ano, kita siya ha. Oh, here! Oh, dara ang gift ni mo by Snooki para sa imo ha. T-shirt nga na ay. Oh, picture ninyong duha ni Zia. Sa bibi pa si Zia. Okay, dayon. Dayon, napay mug. Napay mug and of course, napod sa picture. Picture ninyong duha. Okay, nanay mo ha ba Snooki? Gikan na ni Jane Alpanti. Nice! Agay, unsa man to nakuan sa kong magdaman ni akong sinina ay kay sa kuan magudni ka ng moskitiro. Once again nakabalik mi diri. Pagtungtong na ko sa Cebu, diri gid mi diritso, diri mi nag stay. So dira si Bay Gina mo ay nagtabang na mo diri sa akong mga panginahanglanon and everything. Pagkauna pa ha. Dayon, ingon ra ba si Banggitan na, timanon ra na ko pagkaw lawon daw ka. O dero. O sige. Lara Bay Snooki ha, ikip lang na ni Gina ang imong gift. Unya ra. Isulob daw ni Gina. Naikuha na picture ni. Nice, oh! Na picture ni Nice, yung ate. duha. Oh,
duha ni Gia nga gamay pa siya. Red yung favorite color no? Mo Red di ay. and red. Red ang paper bag, red ang kuan t-shirt. Okay. Nya, busy na kayo sila diri taon. Sige, kaon. Kaon, sige. Wait, problema. Kaon mo na. Sige, palaon mo. Dayon lang mo, dayon. Bulag akong balay. Dayon mo, bangaon lang mo. Busy kayo sila. Sige, mangaon sa aming mga bay, ha? O, dili sa... Ah! Mangaon ta, mangaon. Sige, baghugad na ito. Dito kayo sila sa lechon. Taon, ay, pasensyahin namin ninyo ha. Hanap na yung ginitaon ta. Nay, ay! Hello! Atangi ang kuhan ha, video. Kabat. Nay, give si Kuan diri oh. Nakita na nimo, tanawan na lang sa video ha. Nami give para nimo. Nami give para sa nimo. Ya sinani wa kan mo bring ang gift. Oh, nakaw na makakabri sa dinan. Tunay. Tunay. Ah, tunay. Oh, kanina kanina po nay, abri sa nay. Manta, oh, ako'y hawid ani. Mag-abri si nanay sa gift. O, asa may hayag na ari hayag na yun. Ari ka na di ka na nako ha, gamitan na ha. Wako ka ba sa favorite color di mo? Diara, to aliya. Dayon, gikan salamat ko sa bayan ha. Isa ko ha. Kay na open pa mi gift. Isa ka dali mahaw pa diha. Pili kang gikan kang maris na. Gikan kang maris sa kauban. Dire pakita ni Kuan. Mahina yan, kamasamad ka. Abay mga sticker. Ya, mga pika, mag-inom ka kulako. Dire na lang gamita. Kuan na, hilbutan, mong gift. Diyan na ba inom kulapo ha? Dayon. Ayan, salamat kini nakita sa tag-utro. Nainom ka na ko? Sus, diara man diay kay primero na mo kita dito ko sa balay sa imong mga anak no kang naman to nangita. Siya. Sige, ay nagbalak ka. Ikaw na man na. Sige, mga anta. Mga anta sa panit na panit. Okay, serious. Okay na, sige mga on. Bye na daw, bye! Dara yung anak. Naka-flight mode ko, Jai. Sige, dini namin kutob. Dahan salamat. Hello niyong tanan. Amping mo di akong hain mo na yung utang karuan. Laban lang kita ni Kalunay. Bye-bye!